Magseryos ta. Kanta ni Kuya Freddy Aguilar. Ako na sang gikalingawag usop ang lyrics. Dinhi sa ato ang recording clinic. Kumusta ka, higala ko? Nganong nagtago-tago man ka? Naguulkog na unsa ka? Muhila kang mukatawa. Pangutana tika, mitubag lang ka ambot ba? Naglibog na ko nimo, kung naunsa nagyud ka. Maong ako agang gipanitan migo, arong akong masuta o naunsa ka. Serious. Muapil na lang tago kuyog nimo, naunsa na duha na ta. Mudagan siya, mudagan sad ko. Ug muhilak siya, muhilak na lang sad ko. Pagkaway klaro ning amigo ko, naapil na sad ko pagkaway klaro. Sa kadugayan nasayran ko na siya, ang klarong hinungdanan niya. Kay misulti na yun intawon siya, nganong nitago siya. Rasa ngalan niya, kada ko kuno kaayong isyo, nagubot ang balaod sa atong gobyerno. Ipangutan ako ang ngalan niya, ug gitubag ko niya. Franchise ang ngalan ko,